Gisalmod sa Financial Literacy Caravan ang kapin sa usa ka gatos ka mga gagmayng magpapatigayon sa Talisay City karong adlaw, paagi nga matabangan sila taliwa ning nasinating krisis. Ini ang report ni Fem Dumabo. Usa sa mga nipahimos kini 38 anyos nga inahan nga si Mary Rose nga may ginagmay nga negosyo aron matabangan ang iyang bana nga nagtrabaho isip janitor. Pagbuhi silang pamilya uban sa duha nila ka anak. Sama ning bag-uhay nga namaligya siya og ukay-ukay. Kay ang nangagi niyang negosyo alkansi og puros utang. Hinungdan nga mugahin gid siya og panahon nga mutambong sa mga seminar kalabot sa financial literacy. Napa ko'y mga kids mo to, nag-decide ko nga ako ganan ang mga utang gyud kan pahawaon sa nako. Ako sa gamay-gamay yon. Rurol na jud, pwerte na jud among money. Rurol akong bana na trabaho, rurol na jud simina ani makatabang man ni siya. Ang Financial Caravan nga gitawag og Negosyo Restart and Financing, programa sa DTI Cebu Province ug Talisay City LGU. Gidisenyo kini aron magiyahan ang mga magpapatigayon, ilabi na ang mga small medium enterprise sa dakbayan sa Talisay. Taliwala ning pagsaka sa mga presyo sa palaliton. Usa sa gitudlo sa seminar, ang paagi aron makalikay nga mapuno sa utang. Concern is ang rising costs because of course with mo increase ang oil, ang ato ang supply and logistics kay ma-affected. So usa to siya nga kanang issue nila and how do they sustain this. Planning how you manage it is one of the best ways para ma-reduce ninyo ang risk. Kay risky man jud na. It's a risk. All investments are a risk. Dili iko nga tunay kapital lamang. Importante sa nga tunay kay malo. Gusto kong pagtiwala sa kwarta. Sa baong forum anao sa ubang mga ahensya, mga kumpanya sa bangko ug pipila ka mga magpapatigayon nga nipadayag og kaandam nga motabang sa mga SMEs. Aron matabangan sila ma'am, like pag-provide og mga loans program, paghatag og financial literacy, digitalization, the services of the financial institution naara sa isa ka lugar para dili na sila moadtog lain-laing bangko. Ang dakbayan sa Talisay dunay kapin sa 6,000 ka mga magpapatigayon. Ug matud sa BPLO, 95% niini mga small and medium enterprise. Oban ni Godfrey Lien, Fe Marie Dumabo. Balitang Bisdak.